Inang, go. Go na daw ate. Kit kila balay. Kaniadto, adunay usa ka gamay nga baryo. Ana ay isa ka komunidad nga nahibaluan sa ilang hubot nga paghiusa o pagtabangay nga walay paglaom o bisan unsa nga kabayan. Ipraktisahan nila ang kultura sa bayanihan. Kini nga sayaw nagpalabang sa ilang pagkakabsatan, pagtinabangay o pag-alagad sa pagkamatuoran o kabutang sa minuro. Pinaagi kini sa usa ka sayaw nga gitawag og piklos. Ang piklos nagpakita sa ilang pagkakabot o maayong relasyon o pagtumaw o pagbungkag o pagkabot sa mga tulong sa komunidad. Kini nga sayaw dala ang katulingban ngadto sa usa ka kultura, kalikawasan o pagkamuma sa ilang kultura. Tulahin na sila.